Mga representansi sa Chongwa Hospital mibisita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gitanaw nila ang mga dapit nga gidagsaan sa mga infectious hospital waste. Aning exclusive report. Miabot ganinang buntag ang mga representante sa Chongwa Hospital sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Midiretso sila sa sitio Seaside, Barangay Pusok, diin nakita gyud nila ang mga yellow plastic nga napa sa baybayon. Kuyog nila ang mga opisyal sa City Environment and Natural Resources Concenro. Usa sa mga residente ang mihawas sa mga plastic ug gidala atubangan sa mga representante sa ospital. Gikuhaan nila og mga hulagway isip kabahin sa ilang documentation. Wa na hinuon nila pablihi ang naa sa sulod sa plastic apan misibil gyud ang ubang mga hospital waste. Naglakip sa mga dialysis o dextrose hose. Bag nga aduna pay sulod nga dugo. Wa mo komento ang mga representante sa ospital dihang gipangutana sila sa balitang bisdak. Wala may gi-authorize. Okay sir, so nag-ocular lang mo diri. Dako karon diri sa baybayon sa sitio Seaside, Barangay Pusok, usa sa mga dapit nga gidagsaan sa mga infectious waste gikan sa mga private hospitals sa dakbayan sa Mandawi. Kung ato makita mo ni ang ilahang mga nakuha nga mga basura, no, nga inano dinhi. Diri na nagpahigayon og ocular inspection ang mga representante sa Chongwa Hospital apan wa sila muluwat og pamahayag kay maton nila dili pa kuno sila authorized mo issue statement sa pagkakaron. Amo to'y representative sa Chongwa Hospital. O sa ilang purpose daw? Ganina nanawag sila ni Engineer Tagaan nga ilang i-site visit ang area nga nadagsaan sa maong mga hospital waste. Ang mga hospital waste baguhay lang nabantayan sa mga mulupyo. Dihang nakuryoso sila nga base na ay sulod ng mga hugaw sa ospital sama silang nakita sa telebisyon. Pag-able maogyod ang mga hospital waste. Nangapasok ang uban ilawom sa mga Pinoy-anan daplin sa baybayon. Kita ko gapon sa TV, kani mga yellow bag, nagkisa ko na i-report. So nangita di ko ganina, pagkakita na ko, ano mo ang giablihan mo ng mga sirens, kanig dextrose, so mo itong nanawag ko ni konsehal. Gani, naapakunoy daghan nga mga dagom nga nagpasad sa dapit diin ang mga tao sagad maligo og manginhas. Kaya na, nakakita manggali na silang mga kanang sirens injection, kanang hose sa dextrose. Bisan ako nakakuan ko dito, kabantay ko na agisunasan, nagkutay na siguro ang kanang mga empty nga bag, to na ni dito, na yabo. Suma sa Senro nga ilang idugang sa inventory ang nakuha nga mga basura nga gitipigan karon sa City Health Department. Nag-start ni dito sa Santa Maria, dito sa may Marina Seaview. Din pagka Monday dito po ni nahitabo sa Apro, Sitio Apro Ibo. Din gahapon po dito sa Sitio San Roque og diri ubo sa bridge og dito sa Paho, Sitio Kamansi og dito sa may poblasyon. Gawa sa EMB, DNR, diin nagkatigom ang mga stakeholders kagahapon. Makig-alayon usab ang Senro sa ilang counterpart sa Mandawi City. Diin mahimutang ang mga tambalanan, diin nagikan usab ang mga hospital waste. Magtinabangay ta sa duha ka LGUs kay kining atong tanang kuan din kita ra magapoy mo suffer kon unsay mga panghitabo. Uban ni Edward Tubilan, Alan Domingo, Balitang Bisdak.